Ubay-ubay na ang nadakpan sa Davao City Police Office nga nakalapas sa Comelec gun ban o illegal possession of firearms nga resulta sa gihimong mga operasyon sa kapulisan. Kailangan up-to-date permi ang ato mga station commander sa mga panghitabo in every barangays. Then coordinate permi sa mga barangay councils kung sa mga problema in relation sa ato ang coming election, inform dayon atong mga station commanders para naatay mga proactive measures sir ba nga pagabuhaton nga sa naatay aksyon sa kapulisan nga wala pa mahitabo nanay mga konserba mga pahimangno kanunay nga ato ang mga kapulisan diha sa ilang area of responsibility sir. Subay sa record sa DCPO, gikan Agosto 28 hangtod Setyembre 20 ning tuiga, 11 na ka mga firearms ang nakumpiska sa mga otoridad sa gihimong napulo ka mga operations. 9 ka mga violators ang nadakpan, samtang unom napatay atol sa police operations. 20 ka mga deadly weapon ang nakumpiska ug 8 ka mga tawo ang naaresto. Sumalak ang Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, napasaka na sa korte ang kaso batok sa mga nadakpan. Kung naman sila makita nga nagbuhat ng mga violations, i-inform ka na dayon sa atong kapulisan para paaksyonan dayon dili na maka-cause pa og kanang kasamok diha sa ilahang barangay or sa ilang area. So ang coordination sir no og ang kooperasyon sa community sa kapulisan kanunay laon ta permi sir no kay ang atong mga accomplishment po sir tugod po na sa atong mga tabang sa community. So continuous lang para magpabilin nga hapsay malinaw ang atong syudad sa Davao. Kanunay ang koordinasyon sa DCPO sa mga station commander aron masiguro ang seguridad sa katawhan sa ilang tagsa-tagsa ka mga area of responsibility. Ang election gun ban nagsugod niadtong Agosto 28 ug matapos sa Nobyembre 29, 2023. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.